What's up everyone? Hello, hello! Karong buntaga guys, atong sugda ng atong purpose. Ngano nga kanang na naga-live ta, ngano naga-post ta. So, sugod karong adlaw guys, sa gusto ninyo og dili. So, atong sugdan nga magahisgot ta sa pulong sa Ginoo diin maoy importante sa ato nga kinabuhi, okay? So, I hope guys nga i-support ninyo ang ako ang Facebook diin atong paningkamutan nga sa adlaw-adlaw makapaminaw ta sa pulong sa Ginoo, tapos atong mabatian ang iyang presensya ug diin kanunay nato ang mapadayon ang pag-alagad kaniya bisan pa man unsa nato ka busy, pero gahinan nato og panahon, gahinan nato og time jud ang pagbasa sa iyang pulong, pagsabot og aron sa ingon nga og natay masabtan naa tay ma-apply sa atong kaugalingon. Diin ang pinakaimportante nga weapon diri sa kinabuhi nato, diri sa kalibutan nga unta na gyud tay ginakuptan nga mga word of God diin tinuod ug kana matuman gayud kay ug saad sa Ginoo walay makapugong and ug will ni God is walay makapugong. Okay? So, starting from now, higala, mga kaigsuunan, followers, non-followers, mga viewers na ako mga pinalangga, support ko ninyo guys. Always unta mo share, mo follow, and mo comment, mo duaw sa ako ang bahay para pud sa ingon nga ug mayakap ko ninyo, yakapon pud ta mo, okay? Tinabangay lang ta diri guys aron sa ingon nga atong mapalagana pud ang pulong sa Ginoo nga maoy importante sa tanan, okay? I hope guys nga support ko ninyo and tinabangay lang ta. Ang Ginoo magapanalangin kanimo nga naglantaw karon, and ang Ginoo maga-bless kanatong tanan nga nagapaningkamot sa adlaw-adlaw. Amen.